Maayong panahon na ang mopasulabi sugod ugmang adlaw apil na sa Pasko hangtod sa katapusang adlaw sa tuig 2023. Kini ang gipasalig sa Visayas Pag-asa Weather Services Chief Alfredo Kiblat Jr. Dugang pa niya nga wala na gipaabot nga bagyo nga moigo sa atong nasud karong tuiga base sa ilang tropical cyclone potential threat forecast. So base ana until December 31, wa tay nakita nga likelihood of tropical cyclone or bagyo entering the Philippine area of responsibility. Kasamtangan nga nag-irog pagawa sa Philippine Area of Responsibility ang kanhi bagyong kabayan nga karon usa na ka LPA paingon sa Sulusi. Bisan pa man, gipaubos lang gihapon sa gale warning ang Eastern Visayas lakip na Leyte ug Samar. Mapanganuron nga kalangitan inubanan sa hinay nga uwan ang masinati sa maong mga lugar hangtod gabii. Abiso sa Pag-asa nga nagpabiling delikado lang gihapon ang pagbiyahe sa mga gagmayng sakyanan pangdagat. Sa laing bahin, mas mukusog pa ang moderate El Nino nga karon gitawag na nga usa ka strong El Nino. Matod pa sa climate forecast sa Pag-asa nga mulungtad pa kini hangtod sa second quarter sa tuig 2024. Giingong mas mumenos pa ang pag-uwan nga atong masinati sa umaabot nga tuig. Magbantay ta because ang impact diri sa Pilipinas, it would heighten the possibility of below normal rainfall condition of many parts of the country, including Central Visayas. Pahimangno sa Pag-asa alang sa mga mag-uuma nga mo-coordinate sa Department of Agriculture aron mas mapangandaman ang posibleng mamahimong epekto sa El Nino. Awhag sab sa katawhan nga magdaginot sa paggamit og tubig ug pag-practice sa rainwater harvesting. To optimize the use of water, domestic man or personal use, magdaginot ta and of course, i-practice po nato ang rain harvesting kay it doesn't mean nga during El Nino wagi ulan, totally wala. Naanay mga pag-ulan, kulang lang atong mga pag-ulan nga madawat. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.